Pa-open niya ang sulod sa tubig mga ka-3-piece kay iya daw ang sudlan og tubig. Kay giuhaw siya, butangan niya og ice. Ito na mga ka-3-piece. Nagkuha na siya sa ice ug sa dihang nahagbong. Hala! Dakpa! Ito ara mga ka-3-piece. Naglisod na gid siya dakop mga ka-3-piece. Biduha na gid niya kakamot mga ka-3-piece, no? Agoy, pagkalisod ba gyud oroy kaayo dakpa sa ice. Oy, agoy, di gyud madakpan mga ka-3-piece. Saon naman ni ka. Sumana di madakpan? Grabe akong kaliyag mga ka-3-piece o. Ingana gid na ka-responsible akong mga anak ka-3-piece. O, di ba? Sila ra na nag-share nagkuha anak sa ref mga ka-3-piece. O, siya ra po nagkuha dayon sa tubig. Kaya iya daw butangan, pero ang ice, wala na mga ka-3-piece. Nagsalong-salong na sa salog. Siya ra na nagbuot mga ka-3-piece eh. Di man na siya nag-inom o tubig nga dili bugnaw. Nagkuha na siya ice. Nag-edit raman unta ako sa akong video diri. Ako na lang po siyang gibidyohan kay. Okay, nagkuha daw siya og tubig kay nag-inom daw siya water nga bugnaw. Tungtong ra na siya sa bangko mga ka-3-piece, nagkuha og ice, kuha dayon niya kanina sa tubig sa kwarto, kay dito man nagikan. Kuha po dayon siya og ice. Kabalo na siya na inganaon ng mga ka-3-piece kay kita man na sila nga inganaon ako. Ano na siya mga ka-3-piece, mga butan kaayo nga mga bata ka-3-piece. Basta kaya nila buhaton, ilan na ginabuhaton. Okay na siguro tulad. Wala pa, kulang pa, hindi pa. Pagtok ina, hello mga ka-3-piece. Nagutang na ikog ice sa akong water kay gusto ko mag-inom og bugnaw. Napay nabilin di ay? Ngana na sila mga ka-3-piece, no? Very kuan kaayo, kanang independent kaayo mga ka-3-piece. Very good kaayo na sila. Good job, Talia. Oh, di ba mga ka-3-piece? Kabalo na gina siya sa iyang buhaton mga ka-3-piece. Good job kayo na among Talia mga ka-3-piece. Oy, muna si Princess Talia. Mao ding 3-piece ang atong name sa atong channel kay tulong man na sila ka mga bata nga ang ilang start sa ilang name is letter P. Mao nang 3-piece. Si Princess Chiniel, Princess Talia ug si Prince Aaron Troy. Muna siya mga ka-3-piece. O siya ra pud na mag-uli mga ka-3-piece sa ref. Ang gitudluan naman ginanamo sila pag magkuha og ice. Ibalik dayon sa ref, butang og tubig. Taon among ref mga ka-3-piece o more ginay sulod tubig. Hawan kaayo ang ref mga ka-3-piece o. Kabalo na sila sa ilang buhaton mga ka-3-piece o. Very responsible kaayo mga ka-3-piece no. Very good kaayo akong Talia no. O good job kay na sila mga ka-3-piece. O inam na ka. Nyarang taklog. Siya po na magkuhan mga ka-3-piece. Oo, di ba? Kabalo na kayo na sila mga ka-3-piece. Very good na kaayo na sila mga ka-3-piece, no? Good job, kaayo na ka-3-piece. Si Talia. Princess Talia. Abi na kung mag-drink ka la. Dili pa ka mag-drink? Ha? Ipabugnaw pag idain na ni mo. Grabe. Uy, grabe gina siya mga ka-3-piece. Ug unsa iyang masud sa iyang una iya ginagbuhaton. Oh, di ba? Gibutangan na niyag ice pero iya pagyapon na ipabugnaw mga ka-3-piece kay nireklamo siya kay ang tubig daw nga akong gibutang sa ref ice na kanang isa ka container mga ka-3-piece. Siya ice naman to mami mamang niya gusto mo na siya pinabugnaw kaayo niya di man to niya mainom kay ice naman. So gibutangan niyag ice. Oh, iya pagid dayon gipabugnaw mga ka-3-piece gikuwangan pagid ice siya sa ice nga gibutang niya. Iya ra na po nang balikan rung taon-taon mga ka-3-piece. Good job, Talia. Say hi sa mga ka-3-piece na hello. Na good morning. Say good morning. Say good morning sa love. TV na ka? Okay. Good job man kayo ang Talia. Say hi sa lagi. Na hi. Na good morning. Na good morning. Bye-bye. Ni bibiday ka. Bye-bye. Bye-bye. I love you. Bye-bye. I love you sa. Bye-bye. I love you sa lagi. I love you, Titi. Bye-bye. I love you, mga ka-trippy. Bye-bye. No. One feet. Bye-bye.